Karon day nga adlaw mga bade, mao din ni-update sa tong gipatrabaho nga balay dire. Ila na ginigikuha porma kay perti naman guning pagkagahi. Perti jung nindota tan-aw ng haligi bade. Sinaw jud kayo ba? Nindot jud kayong pakatirada. Dili na jud kadya matagbaw og pinising ba kay ang kanto perti yung saktuhan. Unya ila na pud nang ibalhin sa pika sa haligi bade. Unya sa dili pa day itaw da ila sa ginang gilimpyuhan. Para ang resulta sa haligi perti pong limpyuha. Dili hugaw tan-aon ba? Perti man pugong bati kanang haligi ni mga dili tarongon ba? Kana bitang nagukab sa porma unya ang kabilya ng gawas ra na makaingon jud kadyang wanay gana. Lantawan ng ilang porma diha perting gwapuha. Asamot na nagukab na perting sinawa. Dili man pugod maayo ba nga unsa-unsaon ra ang haligi kay nagpinising diha madak-an po ka gasto. Kay imo biag yung tarongon ang mga nangahiwi diha nga kanto. Mao nang madak-an jud ka og gasto. Og dire dapita ba ila dang gipinisingan ang gawa sa tong pader dire. Kay hapit naman gud siya mapuno og tambak ba may po nang masiguro gid ba. Mas lig-on man gud siya ba kung mapinisingan na kay kupot gid siya tanan ba. Og mao na ni siya bade, nahuman na gid siya. Adili na gid taangay aning mabalaka. Onya sa mga nagsige dag share sa tong video bade, amang hatag ta og tagsa ka 1K. Mao nang i-share na di bade, kay basig ikaw ang sunod na akong mapilian dire.